tinulang isda nga sagol kamonggay nga gitirada ni Aktor Alex, tapos inununan nga lamion nga gitirada ni nanay. Let's go! Tirada diya mga aktor kay naamay gidala isda akong nanay diri. Awa na dagang langay tiradahon na tani. Tinula lang ang pinaka the best ani. Ug sa mga gatanaw ani nga video, i-comment diya sa comment section ug unsa ning isda kay lami man kayo perting pagkatamisa sa unod. Aw tamis oy lamion pa gyud nato nig timpla ron. Ana ta ka the best mo tirada. Ato na dayon ning gutaron ang sibuyas dahunan. While naggutad ta diri, naasa ko ipaila-ila ninyo nga dula kini ang PH8. Sa mga mohilig og dula diya, register na mo. Ako rang ibutang diya ang link sa comment section. Sayon rasad kaayo ang register ani. I-click ang link sa akong mga video, tapos i-click ang register ug fill-upan na di mo diha, automatic na natanan diha nga dula. Let's go. Back to the cook na ta kay gabukal-bukal na atong tinula, gawsan ni natong magic sarap. Aw pinaka the best ang magic sarap. Syempre isa ra gyud atong ilunod ana, dili katong tanan kay mosamot noon nig kalami atong tinula. Magic sarap gani. Diri na dayon ang pagkakataon nga ilunod nato ang the best kalamunggay. Kining kamunggay gyud ang makadalag bida sa atong tinula ron kay dagan man kay nig vitamins. Mao na ni akong giingon basta ikaw gani magluto, ikaw giuna mo tilaw. Pagkatamisa sa sabaw, fights na kay atong tinula. Nya kining ubang isda automatic inununan ang labas ani. Syempre kinsa pa may motirada ani, di akong nanay. Lami manggod kay ni siya mo timpla basta inununan. While nagluto pa akong nanay, kubon sa pudato ning saging diri. Gibot nga na dayon magic sarap sa akong inahan. Diri ra pud biya ko nakakaton og mga luto-luto ba. Kay sa una magtan-aw ra ko magluto-luto, nya ako igo rasad ko mo tilaw. Perting pagkalamia sa akong tilaw-tilaw. Tiwaso na pud nato ning saging diri nga atong gikaon oy. Mia oy. Magmia tayo oy pag ani makuha no. Tilay day. Gabukal na bagani, wa na. Sarap na. Zaray ka bukal pa? Bukal bagani, sarap na. Ada. Ala. Okay. Nice lami anay. Maglabaw jud ning lami ron. Og diri na dayon sugdan atong pagkaon. Kuhaon dayon nato ning ulo sa isda. Tan-awa ra og galabaw gyud ang utan pinaka the best yun ni ron. Kinisad ang inununan. Perfect combination jud kayo ni. Tara, mga una ta. Salamat sa pagkaon Lord. This is the first bite of Aktor Alex. Alami ay perting pagkatamisa sa unod. Pag-abot jud aning isda, wa na koy laing gihunahuna pa kundi tinula og inununan jud pinaka the best ani. Dagan biyang klaseng isda nga pwede itinula, pwede pod inununan, pero kaning isda tamis man kayog unod. Duda ko aning isda ang kinaon ani pids. Wala na lang pod ko gari search kung unsay pangalan ang isda basta kay lami jud kay siya. Samot na ang gatirada si Aktor Alex ug actress na ko nga inahan, perting pagkalami agad sa kubkub nato ron. Samot nagkini akong gibit-bit nga inununan Mia